Kabalayan alang sa mga benepisyaryo sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program natukod na dito sa Kalawit. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Lorvy Kabilin. Aduna nay 19 ka konkretong balay ang natukod dito sa Sitio Mono, Barangay Daniel Maing, lungsod sa Kalawit, alang sa mga benepisyaryo sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa kun BP2 program. Sumala ni Mr. Ronem Bong Brillantes, Municipal Planning and Development Coordinator sa Kalawit, nga duha niini ang aduna nay atop. Kinitungod kay matud niya nga plano nga sa dili madugay, aduna nay dawaton nga mga benepisyaryo gikan sa Kaulhang, Maynila, diin kini maglangkob og unom ka pamilya gikan sa probinsya sa Zamboanga del Norte ug tulo nga gikan mismo sa Kalawit. Nasayran nga base sa pundo nga dadawat gikan sa National Housing Authority, magtukod pa og dugang 29 ka mga balay ang LGU Kalawit, samtang magtukod sab og 96 ka balay ang probinsya sa Zamboanga del Norte. Gipaambit ni Mr. Brillantes nga gawa sa pag-apod-apod unya sa mga balay, may mga programa pod nga i-implementar para sa panginabuhian sa mga benepisyaryo. Sa akong luyo mo ni mga balay nga gitukod, no? Phase 1 sa atong Balik Probinsya program, among gitawag ni og Woodridge Subdivision. Nani 48 ka balay nga atong ipang apod-apod sa mga benepisyaryo sa Balik Probinsya program. Sa karon, nanatay mga 19 nga natukod, duha ani ang nanay atop, kay ang plano lagi dili mo tapos ang Setyembre, natay dawato ng mga benepisyaryo gikan sa Kauluhan, no, sa Manila, uli na. Unom ana gikan gyud sa Zamboanga del Norte, ug tulo ana gikan gyud sa lungsod sa Kalawit. Kaning mga balay ato ni apod-apod sa maong mga benepisyaryo. Gawas ana natay mga programa na atong dapat unya aning atong lugar, no, atong ipahiaom para panginabuhian sa mga benepisyaryo. Sana kanang magbutang ta og bakahan, dayon magbutang ta og layer manok, later og rice production, no, og uban pa nga mga programa. Matud niya nga daghang ahensya sa gobyerno ang mibisita sa maong Balik Probinsya site, sama sa Department of Social Welfare and Development 9 nga misaad og 7.5 million nga pondo nga unya gamiton para sa pagtukod sa eskwelahan, daycare center ug health center. Dugang niya nga mohatag sab og suporta ang ubang ahensya sa gobyerno, sama sa DOST ingon man DTI. Daghang ahensya sa gobyerno, sa national government nga nianhi gyud ni bisita, usa na si Director City sa DSWD nga nag-ingon siya nga natay 7.5 million nga andam nga ibutang sa BP2 area nga atong himuon unya na og eskwelahan, daycare center og health center tuhon. Dayon ang DOST mohatag po nato og rubber processing plant, ang DTI maghatag nato og bakery og engineered bamboo og uban pa. Samtang si Mr. Joey Bernard, Executive Assistant 4 ni Governor Uy, ang midapit sa pagbisita ug pagtan-aw puhon sa lugar kung hingpit na nga mahuman ang pagdevelop niini. Kinimatod niya mamahimo unya nga tourism attraction sa Kalawit, ingon man sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Ang maong 200 hectares nga BP2 site parte kini sa 1,000 hectares ubos sa CBFMA o Community-Based Forest Management Agreement. Ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa kun BP2, usa ka programa ni President Rodrigo Duterte nga gituso o gisuportahan ni Senator Bongo. BP2 or Balik Probinsya is a special program of the President of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, supported by Senator Bongo and the entire officialdom of the Duterte administration. This site will become the tourism attraction of Kalawit and the province of Zamboanga del Norte. Right now, karon ang LGU of Kalawit nagtukod na sa mga balay para sa mga local participants. Nakakatay mga local participants because this area 200 hectares kini nga gihatag sa mga local farmers out of a 1,000 hectare nga CBFMA or Community-Based Forestry Management Agreement. Karon ang 200 hectares gi-slice off nato ug we are trying to get a presidential proclamation
that these 200 hectares will be devoted to BP2. Atong gusto nga ma-develop kini nga usa ka nindot kaayo nga lugar kung diin doon natin makita nga mga lain-lain nga mga aktibidades. Nata diri corn production, natay upland rice, nakitay Black Angus ranch, nakitay bakahan, nakitay gulayan, nakitay manukan, nakitay mga kandingan. Muka na atong gusto. Karon nagtapo kita para sa pasabot sa mga membro o sa mga partisipante sa programa. Very soon, we will already receive those members and program participants from Manila. Once this site is developed, once we are able to build the houses already, and soon enough, I will be inviting everyone to see this place once the village, a clean, nice, Ayala-type village, will be constructed and will improve here. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyong sa kalambuan.